Nakremate na kagahapon ang patayang lawas ni Davo del Sur Governor Douglas Cagas sa Davos City. Ginapangandaman na karon sa provincial government ang mahimong necrological service alang sa iyaha Si Regina Luza sa report. Giandam na ang Kapitolyo sa Davao del Sur alang sa pag-abot sa urn ni anhing gobernador Douglas Kagas. kinsan na matay tungod sa komplikasyon sa COVID-19 kagahapon sa buntag. Kagahapon, nakermate na ang patayng lawas ni ini sa Davao City. Ang altar sa Kapitolyo, puno na og bulak nga puti. Gilauman nga sa Kapitolyo himuun ang necrological service sa na namatay ng gobernador pag na-discharge na daw yung si Governor Marcagas, siya po yung mag-decide kung kailan na kailan dalhin sa Capitol Building yung earn ang labi uh, ng tatay niya ko. Sa kasamtangan, pa sa ospital ang anak ni Ini, nga si Davao del Sur Vice Governor Mark Cagas ug asawa ni Ini nga si Representative Mercedes Cagas. Samtang sumala na Department of the Interior and Local Government kundi DILG LG 11 Regional Director Alex Roldan nga automatic na nga ang busy gobernador ang muhulip sa pwesto nga nabiyaan ni aning Gobernador. Ang number one board member sab, o ang dunay pinakadaghang boto mo ay mupuli isip vice governor. Samtang, ang mulingkod nga governor ang mupuli kung kinsa ang mukompleto sa nabakanting pwesto sa board member. Depende na karoon ka sa governor kung kinsa ilang i-recommend. Probably, uh, sa partido mm -hmm. o ang recommendation but the appointment will come from the president Sumala sa DILG ang maong patakaran dili na sa bago. Sanglit mauna kini ang ginasunod panahon nga dunay mamatay, mapriso o sa sitwasyon nga dili na gayud makaserbisyo ang usa ka opisyal. Regine Lenuza para sa bayan.